The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Colossians 2:6-7 says, So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ikinahanglan nga mangandam tas tong kaugalingon. Unas tanan, kung ikaw magtutuo ni Ginoong Jesucristo, if you are a believer, if necessary, kung wa ka pa makakumpisal, makasugid sa mga salang nahimo ning adlaw, ato kining buhaton pinagis paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ganang kanimo sa higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will and make the most important decision in your life, the decision to believe in Jesus Christ as Lord and Savior. Aron ikaw may luna o masibo o makasalmo to sa bikaw nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magamputa. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and with definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing, this is our means of growth, this is the means of glorifying the Lord Jesus Christ.
And we are left here in this world for this purpose. And therefore, we now ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. We now pray, O Lord, that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. May adlaw sa tanan, aniyan usab kita sa atong spiritual momentum nga paagi. Pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on, pagtuo, paggamit nini sa atong Kristohanong pagkinabuhi. And we should always be reminded about the steps to make any Bible study, for that matter, worthwhile. Steps to make our Bible study worthwhile. Number 1 is maintain humility. Have that humility. Pagpaubos ngadto sa autoridad, supreme authority, which is God and His Word. Okay? So let us maintain that humility. And then, magbaton kita og bukas ng pangunahuna. An open mind. Kaya kung sirado ang itong pangunahuna, dili makatudlo ang Espiritu Santo kanato sa kamatuoran. And then, we should concentrate on the message, not on the messenger. Because the issue is the message, not the messenger. And then, leave all human viewpoint thoughts, problems, etc. outside. Atong ibilin kini ngadto sa gawas. O kung kita magasunod niini, ining maong mga lakang atong pagasundon kan, then God, the Holy Spirit, will take control of our mind. And we should remember that God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. Kitang tanan, maoy rumbo, pontaria sa pulong sa Dios. Busa, mao kadto ang atong pagpahinumdom sa itong kaugalingon. Okay? Now, okay. Padayon kita sa atong pagtuki, paghisgot, niining atong bag-ong hilisgutan, tun-anan, nagiuluhan og the doctrine of Christian suffering. Ang pagtulunan bahin sa Kristohanong pag-antos o alantoson. Unas tanan, God's plan for mankind is perfect. Okay? The perfect plan of God, gi-describe kini, gi-define kini as the best and the highest. Kining maong plano is still defined as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way, wrong. A wrong thing done in a wrong way, still wrong. Only a right thing done in the right way is right. That is one of the definitions sa plano sa Dios. And besides, ang plano sa Dios is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Busa, kita nagapailuna naman sa iyang plano. Then, magasunod na kita sa iyang mando aron sa ingon niya na makakinabuhi kita sa dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhing Kristohano. Mao kini ang sige na to hisgot buhan di nagyud kini mahikalimtan nato. Okay? Masil-sil nagyud sa atong limpatakan. But that's why God is always reminding us. Pahinumdum ka nato nga kita magapadayon sa pagtuon siyang pulong. Kay we should always be aware nga doon natin mga dagkong mga kaaway nga espirituhanon. The world, the devil, the flesh. That's why in Ephesians 6:10-18, ang pulong sa Diyos nagaw, mando ka na itong mga anak niya. Put on the armor of God.
isulob kanang hinagiban ang belt of truth, kanang bakos sa kamatuoran, breastplate of righteousness, kanang taming sa pagkamatarong, feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Nga andam na ang atong mga tiil. And then, shield of faith. Inunta, panalipod, pinagi sa atong pagtuo. Helmet of salvation. Ang atong helmet, okay, sa karungasan. And then the sword of the Spirit, which is the Word of God. Kini atong gitunan, adlaw-adlaw. Kay, timani, nga, aniya kita sa teritoryo ni Satanas. Ang kaaway sa Diyos, the avowed enemy of God. And we are right here in the middle of his paghari, pagdumala ng kalibutan na. Itugutan man siya sa Diyos. Karon masulbad gayud kining angelic conflict nga karon nagkainit na, samot nagkainit adlaw-adlaw. Mao na nga timan-an nato nga bisan tuod si Satanas atong kaaway, he is already a defeated enemy. 1 John 4:4 na isulti diya. Greater is he who is in me than he who is in the world. Kinsa man ang greater is he who is in me or in you. Nato nga mga magtuo ang Espiritu Santo. Greater is he than he who is in the world. Kay niya nga niya nining kalibutan na. So, mao na nga kitang mga magtutuo na nga mga kanhi, mga sakop pa ni Satanas. Yan itong wapatamaluwas, mga sakop na ng Satanas. Siya atong amo. Karon kay midawat naman tas kaluwasan, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kita nahiusa na sa Dios, pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. So, Ephesians 2:12-14, verse 12, nagaingon ni English kining pinulungan, that at that time, you were without Christ. Ingon nga mga di magtutuo. Being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenant of promise, having no hope and without God in the world. Versikulo 13. But now, in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. Verse 14. For he is our peace. Kinsa maning he? Si Ginoong Hesukristo. For he is our peace, Irene, who hath made both one and hath broken down the middle wall of partition between us. So, itong timanan kini mga puntuha nga ang Diyos buot, ang kabubuton sa Diyos, mao nga kita untang iyang mga anak, magakabuot niya ng ang kita mga madinaugo na, mga winners na. Now, remember, God is the author and maker of winners. Nas 1 Corinto 15:57. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Nagpaila ka na nga siya, mao'y author of winners. O samtang kita nagpadayon sa atong pagkinabuhing Kristohanon na unique spiritual life, then kining tanan na itong mga gipangatiman o mga gimbuhaton, ingon nga mga anak sa Dios, we should do it as unto the Lord. Colossians 3:17, masaya isulti. And whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Mao ka na ibot pasabot niya, doing things as unto the Lord. And then sa atong pagpadayon ini, makakabot na kita niya ng pagkakontinto sa atong kinabuhi. Now, bahin ini pagkakontinto,
be it in adversity or prosperity. Naas Pilipos 4:12 nagaingon, I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. Nya ang verse 13, nagaingon, nga popular kining bersikulo, I can do all things through Him, kinsa maning Him, the Lord Jesus Christ, who strengthens me. Na, siya ang hatag ka nato og kalig-on. Inundumi. Yan itong nagabitay sa krus si Ginoong Jesucristo nga ang itong manluluwas. When He was on the cross, remember that you were on His mind. Ikaw ra ba ang iyang giunauna? Samtang nagadupa, nagabitay siya diha sa krus. Now, 2 Corinthians 5:21, unsa? For He, kanang He diha, God the Father, for He made Him, kanang Him, the Lord Jesus Christ. So atong ingnon ni, for God the Father made the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin for us, that we might become the righteousness of God in Him. 2 Corinthians 5:21. So kita nga mga magtotoo, nihatagan kita sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios na. John 1:12, unsa gisulti? But to all who have received Him, si Ginoong Jesucristo, those who believe in His name, He has given the right to become God's children. Children not born by human parents or by human desire or a husband's decision, but by God. Na, nahimo kitang mga anak sa Dios. You see, yatagan tas katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Karon, mga anak na kita sa Dios, pilit kita nga unsa magasunod ni ining perfect plan of God. See? Kay ano gud karong panahon na kung bahin na ganitong paghisgot o kaluwasan on salvation, daghan pagyud ang wa gyud maka tugkad niini. Labihang dakong o bagang duot sa katawan nining kalibutan na. Wa pagyud makadawat sa kaluwasan. Kay unsa kasagaran nila why unsa kainit, wa sila interes nga kun imong yung if you try to figure out kini atong kinabuhi lumalambay lang unya imo lang ng usik-usik ka ng kinabuhi. Life is too short. Mo na kun bahin na sa kaluwasan, this is eternal settlement sa imong unsa padulngan hangtod sa kangturan. Now, okay. Kung bahin na sa kaluwasan, nga naman, nga na may daghang mga kaguliyang why pagkasabot, why are there a lot of confusions when it comes to salvation? May ba kag unsay hinungdan? These are the causes. The 3 S's. Sin, Satan, ug self. Sin, Satan, and self. Mao ni ang mga hinungdan atong mga sala. Tungod ni Satanas. Tungod nato na. Kay, kung imo na ganin sa ngayon rong mga katawhan, ibaw ka, ay labot kadtong mga positibo gyud midawat gyud sa kaluwasan. Kadtong mga negatibo, diha sa 1 Corinto 2:14, nag-ingon kini. Bahin niini mga gahi mo sabot, gahi mo dawat, di gyud mo dawat. Okay? The unbeliever, mo ni silang mga unbeliever. Wa man sila pagtuo. See? So they are unbelievers.
the unbeliever does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Yan, sumpay diya, versikulo 15. The one who is spiritual, meaning magduto, believer, discerns all things, yet he himself is understood by one. Okay? Now, kaning mga magtutuo, makaalinggat nining mga butanga, makasabot, kanang katon, yeah? Ilang kanang kabot yung pagsabot, okay? He discerns all things, yet he himself is understood by one. Mao na nga. Well, kaning mga butanga, kinahanglan gyud natong balik-balikon, subli-sublion sa pagpahinomdom kanato nga mga Kristohanon. Kung ikaw dili pa luwas nini gayuna, mao na gidasig ka, giawhag ka, gidapit ka, giagda ka sa Dios. Unta buksan ka ng imong pangunahuna og have an open mind ra may gikinahanglan. Og positibo, tutuki ang mensahe. Balansiha. Dili ka mo kalit na lang kag yung ade kumuto. Okay. Namantay kabubuton, apan nasayo na ta. Nga naagi resulta sa matag tubag na to sa agda sa Dios. Okay? Ato naman nagisgutan nga kining mga stimulus, this stimuli sa kinabuhi. Okay? Way labot ang doktrina usa. Ang mga stimuli ng kalibutan na nanginahanglan og tubag, response. Tubagon gyud nimo. Og tungod na lang imong tubag na agyo resulta. Okay? Kaya sunod mo po ni prinsipyo nga kanang unsay imong gipugas mo po imong anihon. Kasabot ka? Mao man ay gibasihan usab niyan. So, akong balikon nga kining mga butanga labing may nungdanon sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. O ingon nimo nga dili pa Kristohanon. Sabta gayon. Kanang ablihi lang yun imong salabutan. Aron ikaw lamdagan, mapatin-awan ug maayo sa Espiritu Santo nga mao lamang ang magtutudlo sa kamatuoran. Okay? So, balikan niya itong atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon na itungod ni ining doktrina sa kanang Christian suffering. Nainomdom ta, no? Agi og lambas, ngadtong nahitabo ni Judas, nga mo ay nagabudhi sa atong Ginoo, mo na nga misangko na ninuon siya unsa. Naghikog siya, he hung himself, he committed suicide, o to nga, ingon bitaw na his abdominal pelvic cavity split open. Dito naman tayo Judas Iscariote, ingon nga dili magtotoo. He died as an unbeliever. That's the worst way to die. Samtag na. That is the worst suffering of all. Now, atong makita, padayon na ta, atong makita dinhi, nga ang pag-antos sa usa ka magtotoo, the suffering of a believer, na kini kalabutan may kalabutan kini limited to time. O it falls into sa duha ka kategorya. Okay. Unsa man ni mga kategorya? Category 1 o Category 2. Now, ang Category 1 suffering, giingon kini nga any and all suffering that accrues to the believer nga naa sa pagkikamitay in fellowship. Okay? Okay. Atong kanang
Ay itong mag-drawing lang ta ba? Mag-drawing ta og kanang krus. Ani ang krus? Kanang krus represents the point of salvation. Okay? Hulagwaya lang. Just try to imagine sa porma sa krus nga nagahulagway sa kalwasan. Bisag kinsang tao nga nakadungog sa maayong balita sa kalwasan, he hears the gospel. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ug musanong kini siya, murispan, mutubag sa maong pag-agda, gitawag og stimulus, ug mohimo og desisyon, pinaagi og positibong kabubuton. Mutuo kini siya kang Ginoong Kristo ingon na manluluwas as a Savior. At the moment of salvation of every person in the church age, kaya kina itong panahon sa simbahan, okay? Church age, mga, okay, niya yung higayon nga mo dawat siya sa kaluwasan, mga kapituan, 70 plus things, i-impute, i-hatag, o ipasangil, mura bikil ng pulong nga ipasangil, mura negative yun, na i-impute, manibot pasabot sa in English. At the point of salvation, 70 plus things are imputed ganito sa magtotoo. Magtotoo naman siya. O he is entered into union with the Lord Jesus Christ. And there, he receives eternal life. Okay? Magkadawat na siya sa kinabuhing walay katapusan ug dili na kana mawa gikan kaniya. He cannot lose it. Okay? Kaya nga naman, unsa may kanang kasiguruhan. Ngano na siguro man ta nga dili na gyud na matangtang, di na muwa. Tungod kay nalangkob kini sa doktrina sa eternal security. Okay? Na ay security sa imong kaluwasan. Wa na nay pagkatangtang. Once saved, always saved. Na nay mga hugpo, mga grupo nga di makadawat niya naapan. Ila na po na. Basta ang ato lang pagsunod ni ining lintungan na yung gipasabot sa pulong sa Dios. Nga human mo dawata si Ginoong Kristo, di na matangtang. Dili siya sama sa gingon nilang Indian giver, dili. Unsay gisulti sa Dios, tinuod na, di na niya kana mabakwi, di na niya mabakwi, di na. He cannot lose that salvation that he has assured and given to niya ng kadiyot lang. Okay, so the righteousness of God, okay, padayon ta. Kaya mangyoy mga disturbo sa Now, the righteousness of God is imputed to Him. Okay? Ito lang nagabito ng pulong, impute. He is justified, na matarong siya. He is positionally sanctified. Niyana, mo na iyang kaimtang na siya na matarong na. He is elect. Kanang pinili na siya. He is predestined. Nahimo din siyang sakop sa panimalay sa Diyos. Pinahagi sa iyang pagtuo kang Ginoong Kristo. Galatians 3:26, ang sakisulti, you are the sons of God by faith in Christ Jesus. Mao kini ang eternal family relationship. Sabta gina, ha? Kadtong tuwa sa ibabaw nga lingin mo na atong gihulagway dinhi. Mao kini ang eternal family relationship nga dili o dili nagayod matangtang. Sabta gina, ha? Unya, doon na po tayo Operation Bottom Circle. Ito sa ubos. Kining, nasa ubos, lingin na sa ubos. It represents temporal fellowship with God.
temporal. Ano ang temporal man? Kay dili man eternal. Okay? Diferensya mas eternal o ang temporal. Kining Operation Bottom Circle, las ubos, temporal fellowship with God kini. Ngano mang temporal malagi? Temporaryo kay sa panahon nga kita makabuhat og sala, makasa. Bisa kung sang mata sa basa na una, sa dila, sa basa buhat, kini mo'y makapagawas nato sa fellowship, sa atong pakigambitay mo ni binisaya sa fellowship, pakigambitay nato sa Dios o ang kanang maputol pod ang atong ang pagpapuno sa Espiritu Santo. You see? Mawa pod ang feeling of the Holy Spirit kay tungod sa atong pagbuhat og sala. So, mao nang we are redeeming or purchasing time. Mao nang atong kini atong gibuhat, we are already purchasing the time. Atong gilukat, purchasing the time. O mao kana ang pagpadayon niya ng God's spiritual rest. Now, dinhi sa by the way, sa kanang kumpisal nato, paggamit nato sa recovery technique sa 1 John 1:9. Sige man nato pahinomdom sa atong tagsa-tagsa nga kini bang rebound technique sa 1 John 1:9 gikinahanglan nga kini nahimo na yung second nature nato. Di na gyud na makalimtan. Second nature nga magmaalinggato na kita sa diha nga kita makabuhat og sala. Alis to dayon. Gamit dayon yan ang 1 John 1:9. Kumpisal, pagsugid. See? Kay ma-restore dayon. Ma-recover ang atong kanang fellowship with God o ang atong pagpapuno sa Espiritu Santo kana naga-redeem, naga-purchase kita sa panahon o kana mo ang God's spiritual rest. Now dinhi ang magtutuo makabato na siya og usa ka hayahay kanang relax and a powerful mental attitude tungod sa pagkaway mental attitude sin nga naa sa una na wala nagalakaw siya diha sa kahayag. He's walking in the light, he is walking in truth, he is walking by faith sa pagtuo. Dinhi paminaw, dinhi ang magtutuo magapagawas na siya sa mga Diyos ng mga maing buhat. He produces divine good. Ug busa, anaa na siya divine viewpoint, historical impact. Ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Mo'y hinungdan nga ang magtutuo din hining tungura operates under sa gitawag ta og automatic double blessing. And that is minimum amount sa panalangin. Minimum rana. Dinhi gitawag siya og usa ka spiritual believer. He is spiritual. Sa diha nga siya magkasala, mahimo siyang carnal. You see? Samtang ginapag-ayo. So gitawag siya og usa ka spiritual believer kay he is free from any sin. He is experientially binalaan or sanctified. Ug dinhi mo tubang siya og category 1. Mao ni. Matubang siya category 1 suffering o pag-antos suma sa kabubuton sa Dios. Now, sa ato nang nakita, there are two kanang broad principles that covered all sufferings alang sa magtutuo. Okay? Ang usa nini mao nga ang tanang pag-antos nga atubangon sa magtutuo is limited to time. O ang ikaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, kini sila gidisenyo sa Dios, designed by God, agi o panalangin.
They are all designed by God for blessing. Okay? Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Now, ang category 1 suffering, mao ni matang sa pag-antos, sumala sa kabubuton siya according to the will of God. Kaya ang definition ni mo kini, any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Binisaya, bisag unsa ang tanang pag-antos nga modangat sa magtotoo kinsa na ay pagkikambitay sa Dios. Nagalakip ni it involves compassion suffering. Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsuway, testing suffering. Nagalambigit pagyud kini sa pag-antos gumikan sa pagkadautas uban because of the evil of others. A major reason ngano nga muantos man ang mga magtotoo. You see? Bitaw, muta na mga antos man ta. Mo ka na. Whether it comes from unbelievers or sa pagkadautas ubang mga tao o magtotoo o kaha from Satan and the demons. Now, ang gitawag ta og compassion suffering, nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Nga ito bang kanang gibugaton alang sa kaluwasan sa mga dili magtotoo. Ingon man alang sa inon tapag kanang ugmad, o edification and growth espirituhanong pagtubo sa mga magtotoo. Now, karon bahin sa testing suffering, ato rin tukwilon, kining matang sa pag-antos comes as either directed by God o gitugot sa Dios nga mudangat ngadto sa kamagtotoo. Ang Dios mutugot sa compassion suffering nga mudangat sa magtotoo. Mutugot. Ang Dios also permits the evil of others. Apan usahay, He directs suffering to believers. Ug ato kini makita diha sa Genesis 12 ug Genesis 22. Bahin sa kinabuhi ni Abraham, ingon man diha sa Ruth chapter 1, bahin sa kinabuhi ni Elimelech. Now, ang tanan nga mga category 1 suffering, gituyo ni or it's designed for blessing. Sanglit ang pagsulbad sa category 1 suffering. A believer has to go deeper and deeper and deeper. Palawong pa yun in the application and the assimilation of knowledge sa pulong sa Dios. O cycle it, ipalibot kini pinagi sa critical pathway. Itawag nato ni og critical pathway. O sa paggamit niini ngadtos kasinatian sa kinabuhi. Aron sa ingon nga pagi, ang category 1 nga pag-antos, dili kini makatukmod sa magtotoo ngadtos pagkatangtang siyang pagkikambitay sa Dios. Dili siya madali kawa o pagtuo o kahadlok na siya kahadlok o kabalaka o kasina ba o pangabubuho ba o tingali sa pagkamapahitason, arrogance or bitterness tungod kay something bad happens to him o sa hinigugma baka sa iyang kinabuhi. Og sa higayon nga mahisukamod ang magtotoo sa pagpakasa when he falls into doing sin, then he is out of fellowship. May gawas na po siya siyang pakikabitay. And on to carnality. Makarnal siya. Ug busa, he is said to be walking in darkness na. Paminaw sa diha nga kita nakabuhat og sala, makarnal ta. Unya,
we will be walking in darkness. Ngit-ngit na nga itong pagalaktan. O kung bahin na iyang mga binuhatan, well, sa mga matang sa mga binuhatan, he is producing human good. Ubusan na nag-iya na kinisya karon og human viewpoint, historical impact ngadto sa ubang tao. Kasabot ka. Og mo'y hinungdan nga siya karon automatic under double cursing. Kay ang double discipline is minimal. Okay? So, ubos na kini siya karon sa Dios nung pagpanton. God's discipline. He's under divine discipline. Okay? Kaya naman na versikulo diya, whom the Lord loveth, He, what? He chasteneth, and scourgeth every son whom He receives. Whom the Lord loveth, He chasteneth. Ang bodi pasabot niya na, nga o nga, anaakini siya sa initial, anaa siya sa, initial discipline. He scourgeth. He scourgeth. Kana intensive discipline. That means, He skins alive with a whip. Latos. Now, ang initial discipline, tuod, naglambigit kini sa pagkawagtang sa inner happiness. It involves the loss of inner happiness. Naanay pagkamingaw, loneliness, naanay disorientation from doctrinal reality, naanay frustration, pagkawa sa kadasig, naanay confusion, pagkaguliyang o salinggubot, o uban pa. Ug ang tuyo, both of the initial as well as the intensive phase sa Diyos nung pagpanton is to crack through the believer pinagi sa mentality sa iyang kalag. Aron mudang at kinis iyang volition siyang kabubuton. Bahin siyang karong giatubang nga pagantos. Nga tingali gibugatan siya nini aron finally ang maong magtutuo makaamgo. He will realize ug buot na siya mubalik ngadto sa Dios ug mangayo siya tabang alang sa kasulbaran siyang suliran for the solution of the problem. So, he goes positive. Magpositibo na po siya. O, kung nakasabot siya rebound, he will get back in fellowship. Mubalik siya ngadto sa pakigambitayan sa Diyos. If not, he will be led by God to a place where doctrine is solved. He will get plugged and get straightened out. Then, tumano niya ang divine viewpoint, purpose, nga disenyo sa Diyos alang siyang kinabuhi diha sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Kasabot ka? Karon, this is category 2 suffering. Ang pag-antos as an evil doer. 1 Peter 4:15. Ang gaingon kini, but let none of you suffer as a murderer or as a thief or as an evil doer or as a busybody in other men's matters. Now, as a matter of fact, ang pagantos na apil o bahin ka na sa plano sa Diyos. Ang pagantos is in the plan of God, but not the will of God. Kasabot ka? Akong balikon. Ang pagantos na apil o bahin ka na sa plano sa Diyos. Ang pagantos is in the plan of God apan dili kabubuton sa Diyos. Sabtala, Category 1 suffering, mo kini ang will of God suffering. Samtang ang category 2 suffering is plan of God suffering. Okay? Sabot? Now, and while there are just a handful of reasons
nganong mo antos man ang magtutuo sa category 2 suffering. There are, over 100 reasons nga ang mga magtutuo mo antos category 1 suffering, but they all fall into one of these three categories. Okay? Diya sa 2 Corintios 7, 8 ngatos 10. Okay? Okay, sa di pa kita mo balik dito sa versikulo 9, we have 15 reasons so far why nganong moantos man gyud ang magtutuo sa category 1. Here is point 16. Sometimes, anay mga magtutuo who are under direct satanic attack sa kinabuhi. As was Job, nanumdong ka ni Job? Ingon sa nahigaguman o nagian ni Job. Ang Job chapter 1 verses 6 through 22, Job chapter 2 verses 1 through 8. Okay? Ug ang giantos ni Job was on account of his divine viewpoint lifestyle. Mga Diyos nung pangunahuna ang diha sa iyang kalag. Ug ang tumong sa yawa, maong pagpahigawas kang ni Job sa pakikambitay niya sa Diyos. To cause Job to get out of fellowship. Ang yawa, misulti sa Diyos, pag-ingon, ay mo manggong ihatagas, bihas, kadagko, kadaghang mga panalangin sa grasya kini si Job, ang tanang mga spiritual o temporal nga mga panalangin, all those phenomenal grace blessings nga to ni Job, mauna, of course, naibaw taganong gibuubuan sa dagkong mga grasyang panalangin sa Dios kini si Job tungod sa hinungdan. Sumala sa gipadayag diya sa Job chapter 1 nga kini si Job dinha na ni anang mabulokon og daghang divine viewpoint lifestyle. Yan ang normal nga divine viewpoint lifestyle. He loved the world. I mean the Word of God. He loved the Word of God. Dili ang world. He loved the Word of God. Mao ka na si Job. Iyang gigugma ang pulong sa dinha siya dakong gugma ngadto sa Dios. Nagafunction siya sa faith rest life. Ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagda o pahulay. Mao na faith rest life. Dinha na siya experiential righteousness. Kining tanan describes it as he had kanang chewed evil. Meaning, iya kinigipusgay. Iya kinigiusap. Iya gitutho. He chewed evil. He could not stand it. Di siya kagwanta mo tanaw nini. He had a hatred for evil. Siya pagdumot sa dautan. Mao na divine viewpoint lifestyle. And that is why ang Dios naga-impute og mga dagkong spiritual o temporal grace blessings ngadto kang Job. Og ang yawa, wa mo angay ini. Nasuko siya ni ini. Nagkagot yung ngipon. Tungod kay si Job, di lamang nga siya ang targets mga grace blessings sa Dios, but Job was having phenomenal divine viewpoint historical impact sa iyang kinabuhi. In his own day, dili kay kasundugan lamang ang iyang kinabuhi with regard to doctrine, kundi he led many daghang gatusan o libuan ka mga magtutuo o mga dili magtutuo that led them to faith in Christ. So, he is cutting a wide path through life diya sa iyang divine viewpoint historical impact. Og ang yawa gustong undangon, bambagan niya kung mahimo ang magtutuo nga nag-iya nas maong baruganan sa kinabuhi sa phase 2. No na. Mao ni trabaho sa yawa.
nga undangon, babagan ang magtotoo nga nagpadayon sa pagtuon sa Dios. So just expect that. Ikaw nga nagsige na nining atong adlaw nga pag kanang spiritual momentum. So, ang yawa nakigaharong nagbagot-bot sa Dios bahin ni Job sa pag-ingon nga tungod kay imo man laging gihatagan sa daghan og dagkong mga panalangin kini Job, mao nga matinudanon, nagmakugihod o mahigugmaon kini siya nimo. Busa ang Dios nagkanayon o alright, bueno, you go ahead, attack him. Ingon ang Diyos. Sabi nimo, kini si Satanas, dinhay ingnon ta, o doon na siya theory. Diya siya theory. You take away his blessings and he will turn on you. Tangtanga ang iyang mga panalangin o mobiya kini siya nimo. Matod pa ni Satanas nga to sa Dios. Natural, naibaw ng daan ang Dios nga dili gid mobiya si Job kaniya. Omnisciente gud siya. Misalig ang Dios ni Job with that kind of attack. Because Job's life mao ang pulong sa Dios. Ato ni ipadayon ugma nga makita nimo unsa di ay kalig-on ang usa ka magtotoo nga magabaton sama sa gibatunan ni Job. Kay mao na kini atong prinsipyo nga gibarugan. Ang pulong sa Dios mao atong kinabuhi. It is our life. Okay, so mo so, padayon kita, mao kini nga atong gitutukan karon ng kinabuhi ni Job. Kung ginaot nga ikaw, magbaton niya ng bukas nga pangunahunan. Aron masabtan yun nato, matuhog yun nato, unsa kami ng danon ngayon, kabililhon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang makaila na kitang unsa ni mga matang sa mga pag-antos nga moabot sa atong kinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Mao ning nagtutok kita ni Doctrine of Christian Suffering. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Kining among pagtuon sa imong pulong. Grasya. Wala kami amon ini o Dios, pinagi lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Bani kami sa among pagbubuwag nga lawa, di kay kami sa mga kabilingan, dada kami pagbalik. Ugma, niining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Among gitunan kining doktrina o Dios, the Doctrine of Christian Suffering. Salamat niining Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kintanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.